Kasi paglusi. Bata maglusi. Maglakaw kita nga magtulod sa motor. Kay naon sa man lagi ang motor ni Sirwin. Sa duha, tulo, upat, lima, andar na ron. Kurinti, sabot, gok. Oy, kurinti. Gasa ka. A few moments later. Maayong hapon sa inyong tanan. Here ako sa akong gipahimuan sa Salasit. Akong anhaon dari kung nahumana ba. Nag-ingon man to si kuya nga sa 27 daw. So itry natin guys ngayon kung tapos na ba ang pinagawa ko na Salasit. Galing ako doon sa dagat, nangaligo mi kay birthday ni Bintoy ug ni Abril. Nag-exit ako doon kasi kinuha ko rin ang pinadala ni Mami Vic sa akin. Maraming salamat talaga Mami Vic sa lahat-lahat ng blessing na binigay ninyo sa akin. Hala, may aso. Uy. Ginod ko. Kuyawa sa iro eh. Eto, diretso tayo. Ewan ko kung nahatid na nila kanina. Kasi umaga pa ako umalis doon sa bahay. Si Sherwin hindi sumama doon sa dagat. Eto, diretso tayo mga sis. Daming bulaklak dito guys. Oh. Diba? Sana tapos na. Darang kay bulak po nindot kay dito. Oh. Ang bulak. Oh. Nindot siya guys. Nairo. Ayaw tanto. Ayaw intahon. Ayaw intahon kong paaka. Dool na ta. Katri ay murag wala pa. Ayo. Na si kuya katong naghimo sa bangko? Aw sa Salasit? Wala pa. Amaw pa ninyo na human? Isa. Lunes or Martes. Nibalik lang sa kudani kay ingon man kang ngakuan 27 no, mahuman. Mga Lunes pa siguro. Lunes or Martes. Sige, sige. Basta mao na to ya, igna lang ngakuan. Richia mo ay katong nag-vlog. Igna. Dato sa kuan detachment, pasulod. Mangutana lang mo datong naitindahan pag abot sa detachment ha. Nya pasulod lang dahin igna nga Mayamiya. Mayamiya? Richia mo ay. Sige, mao na to ya. Sige, salamat. Wala pa nahuman guys. So, by Monday daw or Tuesday, mahuman na. Diretso tayo pa uwi dun sa bukid ngayon. Merkado. The next day. Good morning sa inyong lahat dyan. Ngayon ay ibigay ko ang papaya doon sa kanila ni Uncle Ilde kay naa na may hinog. So, 3 yan. Ibigay ko ang 2 para makakain rin sila sa kanilang papaya. At saka nakapamahog na ako sa baboy. Kumain-kain na sila. Ayan, may hindi pa na ubos na pagkain nila. Ayan ang 2 biik. Eto. Ayan guys, hinog na siya. So, ibigay ko ito doon. Kunin natin. Ay.
hinog. So, Len! Nanay hinog oh. Paisa na to. Okay. Para lahi siya nga hinog. Lahi siya nga hinog no kay dili ingon nga kuanda. Tamis kayo. Kanang dili ingon siya nga anang lata na ba? Gahi. Oh. Napay isa dani. Kay may nang kambo maka virgin dali sa hinog. Ha? Tuwa nagtigway sa baka ambot ahato na paingon gabi eh. Ah, dai siya paingon gabi di ay. Diha nag kisaya kauban? Ha? To pa may isa na to. Kadlaw na siya nagulit day. Kadlaw na. Kadlaw na lay kay. Dia pa nagbubuga. Diha nagkatulog. O dia nagkatulog. Nagbubuga siya dia. Isa dia bubuy. Naghapon sa siya gahapon tagay. Ano sila ni? Sila? Kikin. Sila kikin gahapon, Jimbo. After Jimbo na dia. Sila man to gahapon. Sila Angelo. Ayun, gila day. Naaman si Angelo kagahapon pagikan ako. Aloy. Diaray atsa oh. Nahuwaman maning atsa kay katong pag kuanda ni oh sa lubi gamit ni budog. Oh. Here guys, mag-prepare ta sa pamahaw. Nagtigway si Sherwin sa baka, wa pa nakauli. Nagkapit na sa siyo, ito na tulan ni Uncle Buboy. Istorya. Ngayon ay magluto ako ng paksiw. Tapos, ang ipanakot ko ay bawang lang. Tapos, lagyan natin siya ng paminta para humot-pudsad siya. Tapos, ang ihalo natin dyan ay kangkong. Mayroon na akong nakuha na kangkong doon. Ito ang ihalo natin para lalong sumarap ang ating luto na paksiw. Sino ang nakaluto na ng paksiw na may kangkong? Sarap guys! Ito, mayroon na tayong nadukduk na paminta. Ilagay natin. Maura ni siya ang akong panakot kay wala man sibuyas bombay. Sa festa ay dito sila kumain, dito sila nagtambay, wala sila doon sa loob. Napakinabangan ito ang ginawa kong stage. Tambayan ito dito kung sakaling may magpunta dito sila magtambay. Tapos ito ang lamisa ay napakinabangan rin. O diba ang ganda rin ng lamisa. Creative talaga na pagkagawa. So very happy kasi ayan, yung ginawa kong ganito ay talagang perfect na perfect. Pag may bisita, dito sila. Tapos ang in-order ko na salasit ay dito ko rin siya ilagay. Ayan na si Sherwin. Ginoo ko maglakaw ni siya manigway sa baka. Tag-isa ka milyon ay pakauli. Ginoo ko. So karon, hintayin na lang natin guys kung kailan dumating ang ating in-order na salaset. O diba? Perfect na perfect dito guys. So, ito na lang siguro, hindi na lang siguro natin ito kuanon, anang florengan, no, para maganda rin siya tingnan. Alalami ang atong niluto nga kuan. Paksiw, no? Ayan, perfect na perfect ang atong niluto, ha? Nagluto ko dani kagabi So, karon na pod, kanina pod ang atong sudan. Uy, napa may sudan na bilin. Napay sudan na bilin dani. Kay ang katong kuan atay wala man naluto ang paklay naadani ang atay nya ang katunggi ambit nga kuan ni antinisa 1 kilo naapod sa dani nako gibutang nya
Ang paklay ay ang katong sulod sa ginawa mga tinai na aradana. Wala pa naluto day. Kay naa may isda. Murag isda-isda sa ta kay murag kabuhi ko sa karni. Sige lang karni. Nya agkalain na din ang atong paminaw sa sige karni no. Mura ko agluya. Mura ko agluya nga muragi santuri nga muragi kuragi. Bitaw karon hulato nato ni maluto ang atong sudan sa pamahaw kay mamahaw na dayon ta. Ala nagsugod na sad ang video kipo. Eto ang ihalo natin. Di ba sosyalan? I-try talaga ninyo. Nagsulay ko kagabi mao nang gitry na pud nako karong buntag. Ang kato akong video kagabi upload man ako sa Facebook page karon mao ni siya ang upload nako sa akong YouTube channel. I-try ninyo. Magpaksiw mo tapos lagyan ninyo ng kuan kangkong tapos i-half cook lang sad siya kay para lami manamnam ninyo ang lagurot sa kuan kangkong. Yan nagsugod ang video ki la mga on dayon ta pagkahuman dani mga sis ato na ning ilunod ang atong kangkong. Ingani ra ka simple ang atong luto karon ha. Ngana lang mga jay. Tapos ato ni siyang takluban kay para makupos dahil ni ang kangkong. Ginuko si Sherwin buntag pa nagkukasukas. Ako di gini siya pakasabot unsa man imong utok ako ng martilyohon. Ha? Here guys. Ato na dahil ni siyang takluban. Wala nagsugod na dyan ang video ki mga jay. Nyag ato na sa kadito la na sad. Abi ni mo Sherwin dili pa na bation nimo karon, di pa na nimo bation karon. Pohon bation ra na nimo kanang pag-inom-inom nga wala sa lugar. Okay naman mag-inom basta dili lang kanunay Ginoo. Hangtod pa na datong gikan pa na datong kuan. Bitsa 15 hangtod karon. Oh, maghumag na gid sad naa ang yang inom pohon. Tan-awon ta lang ay gid pag tuo siguro ka og sa tanan higayon maayo ang atong lawas. Nga ag-anam na agkatigwang mga bayot. Nyang saon na lang. No? Magtigwang, magugod-ugod na. Hulato nato ni siya nga maluto jay kay para mga onadayon ta. Ato nang susihon ang atong giluto kay para makanuak na dayon. Hala, perfect siya. So, dili nato ni siya lataon jay. Kay pangit siya pag malata. So, okay na siguro ni siya. So, nga nila siya guys. Kasayon ang atong niluto karon. Di ba? Lami siya. And thank you so much to Mami Vic. Maraming salamat talaga. Sa lahat-lahat, Mami Vic, na mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Eto, okay na siguro ito. Ato na siyang hahaunin para tayo ay kakain na sa almusal. Kain na tayo guys. Kay lami kayo atong sudan karon. Hawa na pila? Pamahaw ang mag-pray si Sherwin. Nag-un-un ko para sa iring daw iro tulo ka lugas nga isda. A few moments later. Ngayon ay paalis kami ni Sherwin. Punta ako doon sa kanila ni Auntie Tata. Magbayad ako ng bigas na inutang ko doon. Eto, medyo na siya hinog mga sa susunod na araw siguro. Hinog na siya ang papaya.
So, ang motor ni Sherwin ang gagamitin namin ngayon. Grabe ka-init guys. Kay murag diri sa amua. Ting init na jud kaayo. Ito na guys. Magpatubil kami kay nagtukar ang kabuhi sa motor. Murag si Sherwin gikabuhi pod. Isa ka litro ako, madam. Aman mo po maingon? Date bi dito sa Kalasangan. Ay, ginoo ko ni si Sherwin. Ginoo ko. Pila man ang isa ka gasolina ay isa ka litro? 80 mil. Kautaman ko dito bugas. Okay naman siguro basta magbayad lang. Ayaw lang gid ng gahi mo bayad kay gahi mo bayad na impas gid ang putang. Dila. Kusog mo wifi dani di ay? Unay kay kag wifi dani ba? Na si Mamart dani o nagsanturi pud sa wifi. Ay, salamat ha. Salamat kaayo. Diretso na dayon mi. Ito sila ni mama oh. Sige na, pagdali. Kana kay natubilan na. Diretso ng dagan dani ha. Pasumangin na po ni hunong-hunong karon. Pumansay mo. Nganong agka, kuan man nga na may gasolina. Kana, pasumangin na po kag di na mo andar. Bulhot. Tupad. Ano to ka? Nga na tuyoon siguro na mo nagkuhan ba? Ito, tuyoon na. Huwag ka ba niya sa kuhan? Nagdagan ka wala nag-andar. Ay. Kasi dapat drama may isipin nga. Drama. Kung man ka mag-isip mo, walo ka kuhan. Lugar mo. Nakawin na ba? Pila na pag tadjak na lang ko ano? Tuman, tumuro na. Tuman. Gaya na nag-andar. Unya karon di na nag-andar. Ibis nga na na gasolina. Tuman, nagiging sakit na ni huwag kabalo. Ano, makinito ka? O sabi sakit na ni di ay? Gilanta ni? Hindi ay, Ha? school. Nga Will. Tubay dagan Will sa balay ha? O di mo butang eh. Matulungin na ako. Ano? Uy, hanaw. Kranga na na, kranga. Okay, para mag-andar na. Si Brownie, naguban-uban po si Brownie. Oh. Tupad. Ibig nga gasolinahan na, onya. Wala ni andar. Hala si Brownie. Ihangal na si Brownie, oh. Ihangak na si Brownie. Kaya nagkuban-uban man. Namo na diya. Na diya. Oh, may kinay may ah. Dali ra. Stop. Stop talking. Nga naman ah. Budog na. Budog na. Tablis ng tao. Kaya nga nung gipahuwaman sad nimo nga dito makasabalay. Wala bisad miro lang yo. Oh.
Nganong gipahuwaman nimo nga dito dito ka man sa balay. Ag-andar man din niya unya ag ingon ka nga dili ag-andar. Kini difference lagi ani, tuman ka mo sa imo. Unya nganong nagdagan man nga si budok ag dala. Ha? Kiyo. Oh, kiyo si mong ay gid pag kiyo diha kay ba kiyo kay karon. Di ana ta ilang ni ati tata, magbayad ako sa bugas. Eto mga sis. Magbayad ko sa akong obligasyon. Brownie la, nay dagan kuan brownie ho. Milmilon kagid karon nakabayad na ko dito sa kang auntie tata. Akong giingnan nga mangutang utro puhon og wa nay bugas namo or dito sa kang Mother Earth. Okay. Pauwi na kami. Agoy. Yara. Hinay-hinay bib kay abog. Nay nakauna sa amo. Hinay-hinay. Kena, hinay-hinay. Paunahon sa nato sila. Thank you so much, Auntie Tata. Nakabayad na ko. Nausa ni ah? Kaop motor, gibutan na. Ngano lagi aka opening nga na may gasolina ni. Ha? Ngano aka opening nga na may gasolina. Lo nimo. Ah. Tuman ka mo sa imo. Sige, bundaki. Kana. Oh. Sige, kana. Hindi madala ni. Di madala sa imong mata. Bis na nahinon ta dani. Sige kana. Ay, kurente lagi. O sa kurente, nganong aga kurente agoy Ginoo ko nang sabi ni dagay na gasolina ang diferensya pag nanay gasolina. Kurente na pud ang problema agoy Ginoo ko. Unsa bay problema day dani di ay utok ang problema dani. Sige na pagdali na bib ay sa pag-init kaayo ho. Sige na. Andar, bulot nga. Naon niya, magusto ta dani maglingkura ta dani. Sige, banati. Lagi lagi ma. Agoy Ginoo ko git kanaog hinuon ko hinuon. Terus, kabalo kang pan motor. Balik istorya. Kabalo kang pan motor. Tarong ha. Oh. Ayo ha. Oh. Sige. Ano mo ni? Ta ina ni kuma. Maglusik ka. Agoy nga unsa man ang gitulura naman hinuon. Nawa na. Agoy. Wala na munggol-munggol style na niya mong lakaw karon oh. Magbayad para ba ko sa kamote kay ang katong niagi na di ara nanay motor oh. Ipaandar na. Ako motor pa di yung Ay sa sari ko diha. Ge, ayo ha. Di, pajakig maayo. Pagdali. Naunsa ba tarani manghigda tarani? Ha? Unsa man? Pagsaba diha kay higda na ko nani karon. Dali na ba? Biyaan ta man yung kadani karon hinuon. Dagan ni kadramahan dali. Dramahan ho kaya kinaranga, dramahan. Ayo ha pagkrang. Naong bumi. Sana Sige. Patulid. Ay patulid. Nganong nagdagar man ni ah. Oh, kabalo ka lagi nga. Oy kurente. Asa ulit kurente agkawala din kurente dala di ay. Abi agkabuang ngano agi tulura naman hinuon hinon. Kana sige. Na, bundaki. Sige, pagdali. Sige, kana. Ayo ha. Kuota sila om. Oh, kana. Oh. Kana. Sige. Tagog. Oh. Sige, kusga. Oh, kusga. Oh, so tayo jiri ni. Kasuwagan. Kabutulura.
Oh, sige. Luasan anda na sa kuan. Dili sa ilalom. Tuman kami sa imo nun nga bay. Ay, pagkuan diha. Sige na. Agdali ba pagdali kay udto na kaayo ho. Wa pay upload. Kaya tulog is pagtapatan ako ni Jerry ni. Sidaot na ang motor ni. Gipatanaw na binaon sa may daot na di ay. Ha? Gigastuhan na natong yagi unya karon na pod. Sige na. Ay, ihatag ni Budog. Sige na, oh. Kana, hapit na. Sige. Kana, sige pa. Sige pa. Ba, masara sali ag luyaan na sa ilawom? Sali kugil na ng ilawom. Sali kugil. Maunang agka. Ay, mata. Di, dali, diha, dali. Pagdali. Oh. Yung kakagaya gasolina ang problema. Karon pag nanay gasolina, kung saan po yung problema. Sige na, pagdali. Agoy, agdugi-dugay, minuni nga init kayo. Aganam ka, kuan. Di, ako terang di. Wala na ini kabalo ka nang andar parong. Nyaw sa ni ah. Oh, dili na da. Dakutan later na. Oh, abi later di kay dakutan. Pagdali dia. Di para mahuman ang tanan. Maglakaw kita nga magtulod sa motor kay naon sa man lagi ang motor ni Sirwin karon naghunong na pod ambot on Puyo tadani, ipaandar na ipaandar. Paandar. Kay ako gani mag-andar karon na. Gubaon motor, hinay. Ipaandar, sige ayo ha kusga, pagkrang. Na, sige. Kasi paglusi. Ba mata paglusi. Sige, kana. Krang. Isa, duha, tulo, upat, lima. Andar na ron. Oh. Ang kana danaw ho, kuan na. Kana ayuha kana. Kay mao siguro na problema. Oh, sige niya. Sige. Na. Kurinti. Sabot. Gok. Okay, kurinte. Sige. Tindak. Kana, tindak. Oh, sige, go. Kusgag maayo. Gawas ang kulangot. Ayo ha. Sige. Oh, ana, sige. Tindak. Tindaki ug maayo. Tindaki.
Oh. Tulod. Abi dia tulod ari ko patulura dia. Sos. La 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 la. Magbaklaya kita. Kay ang motor na unsa na. Tabi apo. Hala. Gasa ka. Agoy nabua man siguro ninggi. Ali na dinhi, ali. Agoy. Nagkalibang. Ay. Hulat-hulat ko dani kay nag-uo si Sherwin. Naka-uo nun siya. Ay, naka-uo sa kinaranga daning motor. Kay gikabuhi ang motor. Nya, humana siya og uo. Nana, humanag uo guys. So karon, back to crank na naman siya. Sige. Gina. Crank. Okay, ipaayo na karon. Pariham nagutok nimo imong motor ah. Sige. Oh, sige. Ayuha, tusga. Sige, bus dakig mayo. Sige. Uy, maabta na gabi ina ni Sherwin. Gabi ina ho. Kada. Sabi po. Hapit na. Hapit na. Gamay na kuwang. Sige. Na. Sari po lusi-lusi na ng si ilawom. Yung kaon ng motor kay Kwan. Tuman kang mo noon. Tumunoy Kwan. Sige. Sige. Tindak. Lakad na lang ako kasi hindi pa nag-andar ang motor. Init kaayo tay. Si Brownie po oh. Si Brownie, si Sherwin. Tapos siya dito sa ubos. Hunong na po ko sa unahan kay mag-edit din ko sa video. Di anak ko dapit diri sa ilhan ni Alisa. Wa pa si Sherwin. Ambot og naunsa na to siya dito. Naa sila ni Mama, si Auntie Inday, si Auntie Tata, ay si Madam Siliam siguro na Ay, magikan ante? Nagbake mo dane? Oo. Tahat. Humana? Kamura lagi upat. Init ayo. Karon pa mo naka-uli? Karon pa naman me. Ore kagikante. Nagbayad sa bugas? Ka na painguna naman to yung nag-atusin mo ha. Ano naman? Katong naitala kagayan. Aw dito sila sa payag kaganiha? Oo. Si Quinta ray mo bayron kuryente? Mayani kay gamay karon. Gamay ra lagi. Ito mi agi dagko da. Oo. Grabe ka init guys. Nato pa sila nagmaritis na pud sila. Init ayo. Tipas ko diri dapita nga dalan kay mopauli sa ko sa payag kay mura magkugikapoy. Gilaruyan kog maayo sa binaklaya. Malaruyan ta tungod sa init. Nya atong tiil grabe nakaabog. Kay ang dalan abog man sad kaayo. Nya na ako'y nakita ang kuan guma. May na lang sad ni hikot og naatay gusto hikutan no. Nya atong hapitan ang baka kay para matigway siya. Ako sa ning pasabsabon ang baka dani kay naamay daghan sagbot dani na area. Grabe kamihit na kayo diri ang sagbot sa amua. Dito na tayo sa payag. Relax at takajut.
And baka mamaya, bilihin ko yung pinabili sa akin ni Mami Vic. Maraming salamat talaga, Mami Vic, sa lahat-lahat ng mga binigay ninyo sa akin. Sa mga blessings na binigay ninyo sa akin. Eto, napagod ako dahil sa sobrang init sa panahon ngayon. Iwan ko sa inyo kung mainit ba dyan sa inyo. Maraming salamat guys. Eto, wala pa si Sherwin, kaya pahinga-pahinga muna ako konti at saka i-edit ko muna itong video na ito. And pag mahabol ko mamaya, bilihin ko ang pinabili ni Mami Vic sa akin. Maraming salamat, Mami Vic from Canada. I love you all guys. Ako ay magpaalam na. Bye-bye.